Mayong pagabot diri sa storya ni Juan. Dili ni si Juan taman, kundi si Juan na historiador. Musta kayo mga kaistorya? Unta na mo sa maayong panglawas o ilayo ta sa mga pandemya na nagkakahitabo niining mga panahuna. Kini di ay yung host na si Paul diri sa storya ni Juan. You're about to watch Short But True Stories na ang title kay White Lady Sunod sa Classroom sa Paho, Lapu-Lapu City in Bisaya version. Ang atong mga bagong ipang shoutout di ay diri mga kaistorya na sila isa na ako di ka amigo o classmate na ko sa una sa high school diha sa Mogs diha sa Dakbayan sa Cagayan de Oro City. O mao kini si Mark Capito o ang yang duha ka anak na sina Kian Marco Capito o Era Nicole Capito. O syempre sa diha sa Cebu Southern Motors sa ilang Tres Bañeros diha sa Lapasan Highway sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Labi na diha ila si Arnel nga super loyal na husband. Ug sa atong ipaskill classified ads nato diri sa Pilipinas, syempre mga kaistorya ug pwede mo na mag-register diha sa atong ipaskill na website ug libre ra na siya mga kaistorya ug pwede mo mag-publish diha, unlimited ang yung ipam-publish diha na mga classified ads ninyo kung na may gustong ipambaligya or yung mga real estates ninyo diha ipam-post ninyo dito or mga rentals o cars, accessories o mga basta sa mga kaistorya ipam-post ninyo dito based lang sa atong classified ads na category. Og sige mga kaistorya, og di na nato langayon pa og kahibaw kung excited mo diri sa atong Short But True Stories na segment diri sa storya ni Juan. Dili na nato langayon pa og tara tanaw na to ang kulpahinam na encounter sa akong bayaw na si Nico E. Chavez diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu City na iya kining personal encounter sa isa ka white lady sa classroom sa Paho, Lapu-Lapu City diha sa ASEAN Learning Center. Siya nag-eskwela og atbang niini na isa ka eskwelahan diha sa high school gihapon og tanaw na to mga istorya og diri mo ni siya ang atong Bisaya version sa kining Short But True Stories na to. So tanaw na to, tara og atong paminawon. Kini nga personal encounter sa akong bayaw na si Nico E. Chavez diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu City. Hay mo diha mga kaistorya na to sa Dakbayan sa Lapu-Lapu City o diha sa Cebu City. O kini nakulbahinam na panghitabo samtang nasa second year high school pa kini diha sa Asian Learning Center sa Paho, Lapu-Lapu City. Ug ang classroom nila nga naa sa ubos. Gipapuli sila ana ra pud nga adlaw kay tungod sa ilang exam. Buntag pa kaayo ang panahon. Adto sila sa taas nagstay samtang nag-flag ceremony ang pikas nagtapad ra kaayo ng eskwelahan na susama nga high school kini. Naperting buntaga pa kaayo ang panahon ug ang hayag pa kaayo ang adlaw sa kabuntagon. Tungod kay naginatbangay raman kini ang ilang isig katapad na eskwelahan. Dingding ray
nag-separate aning duha ka eskwelahan mga kaistorya. Makita ra kayo ang ilang mga classrooms sa atbang ug nahitabo kini ang isa ka personal na encounter ni Nico sa isa ka White Lady na walay gipili na panahon. Tara, og atong paminaw ng kulbahinam niya ng encounter ni Nico ug uban ang iyang classmate na isa ka babay sa isa ka white lady na walay gipili na oras. Classmate, tara og ato sa taas aning atong building sa atong eskwelahan. Kinag flag ceremony na ra ba ang atong silingan nga atbang ra kaayo nato na eskwelahan. Taas naman atong building sa school ug madungawan ra nato ang ilang ang uban mga estudyante diha samtang wala pa'y tao na bilin sa ilang mga classrooms kay tanan sila ning kanaog kay nag flag ceremony sila karon. Ang atuwa kay wala pa man nagsugod pod. Tara na. Kapoy kayo dagan-dagan naming hagdanan sa atong school mo. Kay makahangag kayo. Maulagi? Bata pa manunta ka pero hangak naman kay noon. Hala? Nang naog na kini ang mga estudyante diha sa atbang natuog sayo kaayo ang ilang flag ceremony no? Maulagi Mel. Ug wala na inabilin sa ilang classrooms, no? Hala? Unsa man na? Dili sayo kayo. Dili sa ko magsaba kang Mel. Unsa niya akong nakita? Murag delikado tani da. Dili ni usual na pangitabo. Dapat walagi maestra or mga estudyante na mahabilin dapat aning mga orasa. Kay nagsugod na nilang flag ceremony sa ubos. Ug sure gyud ko nga dili kini maestra nila ang nabilin sa isa ka classroom. Or dili pod estudyante o dili pod mga crew sa ilang eskwelahan. Nakaputi kini nga. Bye-bye. Ako nang istoryahan si Mel para ma-confirm na ko kung unsa gyud na kung makakita pa gyud siya or dili pod o basin ako rang nakakita ani. Mel. Oh, unsa man? Kanahan ba ka og makakita og ungo? Uy! Pagtarong diha classmate. Makulbaan sa tani mo ana? Asa ba? Tinawag gani dito sa isa ka classroom sa atong atbang. Ug nay nagbarug nga.
Asa ba? Asa ba, ana ba? Asa ba? Pakita do sa ako, asa ba? Tudlo nga daw, asa? Wala pa ko kita. Basi ni mo lang ko giilad ba? Nagtarong bitaw ko. Kanapa nga nagparog sa likod sa classroom. Nga naka puti. Si Nico na nagduwa-duwa pa kini og ayo kay abi niya nagbinuang lang kini niyang classmate na babay. Pero seryoso kini ug maayo ug makita gyud sa iyang dagway nga murag dili masabtan nakahadlok nini. Dili ganahan mo to si Nico sa igipang storya ni kaniya. Nakakita si Nico sa isa ka nakaputi og bestida. Pero wala kini naglihok. Sure ba yung ka-classmate? White lady, good na? Basin, naglimpyo ra na diya sa dingding sa classroom nila kay perting hugawa siguro? Pagkuman na sa flag ceremony, ang mga estudyante na ginay-hinay na kini ug balik sa ilang mga classrooms ug sa dihang ang nakaputi nga matud pa ni Nico nga wala galihok or static kini. Nikalit lang kini og tanaw sa blackboard ug ni karatil kini. Ug nilusot sa mga nagkatag-katag na mga bangko sa classroom. Ug naglutaw kini ug paspas. Pag-abot diha sa blackboard sa classroom, naklaro kay nilang Nico nga paspas kay naglutaw sa mga bangko, naglusot-lusot lang kini. Ni kalit lang og nawala na murag bula. Nagginanaway na lang silang Nico ug ang yang classmate na babay ug nagdungan og sulti nga. Hala, kita kato. Kita kay ko. Kita kato. Lagi kita lang iko. Nalimpaut ang akong balahibo kalit, Mel. Lagi ako po ng limbawat. Hantog karon ng grabe. Buntag pa kaysa sayo ba? Hindi lagi na siya mamili nga white lady, no? Kalit lang gid na siya eh. Di lagi makontrol lang akong kahadlok ang akong mga balahibo ng limbawat. Tibok na akong lawas. Bisan pagit sa'yo pa kay sa kabuntahan ko na eh. Malagi pili ning white lady niya. Grabe yun siya. Diri lang tago to mga ka-istorya ug I hope na gustuhan ninyo ang gisubmit nato nga story diri sa personal encounter sa akong bayaw na si Nico A. Chavez diya sa Lapu-Lapu City.
ug high school, second year high school pa kini nahitabo niya ug grabe ang nahiaguman buntag pa sayo dili gid siya usual kay ang kining mga klase ng mga binuhat nga dili makita ug talagsara magpakita sa ubang tao. Usually dili ni siya adlawan kay dili man kay sila maklaro siguro mga kaistorya. Kay muli na kay puti lagi sila nga white lady. Pero kuyawan gid silang nigo kay nakita gid nila di siya mutuo mga kaistorya sa initially di siya mutuo kay wala man ni kini naglihok o gipaklaro gid siya ang classmate na babae nga gipakita dito sa classroom. Then medyo siguro ngiop gamay na nga classroom kay naaman sa sulod. Although init kayo ang adlaw na kay sure mga alas 7 na nakapin sa kabuntagon. Samtang nag-flag ceremony kining mga estudyante o mga maestra, syempre mang naog tanan, walay mabilin sa mga classrooms. Tanan diha. Samtang silang niko gilang atbang na Asian Learning Center, wala pa nag-start ang ilang klase or unsa man dia flag ceremony, wala pa. So gusto sa nila dito nga mag-stay dito sa ibabaw sa ilang sa taas na floor sa ilang building o makastay sila dito, makatambay-tambay kadali while wala pa nagsugod ang ilang klase. So sa dihang nikalit lang gining white lady na well known kay dia sa atong lugar sa Pilipinas o usually gabi ni siya mantunga kani siya or mga alas 6 o twilight na panahon. Pero aning buntaga ay ni gawas gid kini, wa gid siguro kaagwanta mga kaistorya. O ni gawas nagpakita nila og nagpakitang gilas kini. O tanaw na to mga kaistorya sa sa sunod na to nga short but true stories din kung naamoy mga stories dia na mga personal encounter ninyo or mga nadunggan ninyo nga mga tinuod na mga gipang storya diha sa atong mga katigulangan or mga personal encounter nila, pwede ninyo i-share diri sa atong mga kaistorya, i-submit niyo diri sa among email, mag-flash na diha sa atong screen o para ma-honor to mo diri, mabuhatan natong presentation na susama ni ini o ma-share na to diri sa atong storya ni Juan channel diri sa YouTube. O kung wala pa rin mo nakapag-subscribe, please consider subscribing mga ka-istorya para makadungog pa mo og mga inganing klase na mga storya nato diri sa storya ni Juan. O kung naamoy gusto nga ipang shoutout, comment lang mo diri sa YouTube mismo or dito sa atong FB page or para butang lang yung pangalan or company or unsa ninyo diha or mga organization or grupo. Comment lang mo diha mga ka-istorya. Ay mong kaulaw. Joke lang mga ka-istorya. Okay, padayon lang, comment lang mo diha or unsa para atong mabasa kay dili tanan mga naka-subscribe mga ka-istorya ma-notify ko, dili ko kaibaw o kinsay mga bagong nag-subscribe. So please comment lang diha sa atong YouTube mismo or dili sa atong FB page. Sige mga ka-istorya, o kita ta sa sunod na to nga episode series or diri sa atong short but true stories na segment diri sa storya ni Juan. May God bless us all. Thank you and bye-bye.